Okay, so karon continue ta sa ato ang pagtuon may tungod sa mga patay. Kini naarag yo makita sa Ecclesiastes chapter 9 verse 6. Matud pa nini akong pagbasahon ang Ecclesiastes 9 verse 6. Natapos uban kanila ang tanan nilang gugma, kasilag o kaibog ug dili ni sila makaapil sa kalihukan ining kalibutan. So karon atong isgutan ning usa ka topic diri kaning gugma, dinita sa gugma magisgot. Tapos uban kanila ang gugma. So unsa may example niini nga makayunta nga mga patay wala na sila gugma. Matud pa dinhi natapos kanang pulong nga natapos wala gyud ang ilang gugma. Ngano man tinuod ba gyud ni nga nawala gyud lang gugma? Oo, kay og tinuod pa nga wala ilang gugma kung naara sila gugma. So naara unta ang mga balo karon dili unta maka una nga magminyo sila. Ngano man tungod kay katong patay nilang bana or asawa pwede man tong mupugong nga dili ka pwedeng magminyo kay nahigugma pa ko. So di ba? Murag sukuhay kaayo nga ang gituuhan sa kadaghanan karon nahigugma pa ang mga patay, labi na sa mga pagkaon, ang hatdan pa nila dito glumboy, tabako, bino, kay katong mga sa buhi patong tawhana is bisyoso, so moto yang ampay gyud nya padamguhan daw sila manugon nga muni ang ihatod ninyo, muni ang ilang ganahan nga pagkaon. So mao po ni gisunod sa kadaghanan. So natapos kanila ang gugma. So wala na sila gugma sa mga pagkaon, kanhi nilang ganahan nga pagkaon, in love silang pagkaona. So wala natapos na uban kanila. Nya napay gisigutan diri nga kasilag, natapos po ng kasilag. So dili na tinuod nga magpadamgo pa sila, mangisog sila sa damgo ug dili ka moadto sa di ka modua, modagkot, padamguhan ka unya di ka pagkatulgon. So murag gisabot sa kadaghanan nga ang mga patay nasilag pa. So ang Biblia karon Ecclesiastes 9:6 nagaingon nga natapos na ang kasilag nila. Nabe atong sumahon kung tinuod ba nga natapos ang kasilag nila. Kay kung wala pa natapos ang ilang kasilag, example daghan mang gipatay nga ang nagpatay nila na preso. So ug napa sila kasilag katupong gapatay nila ay gipatay na pud ta halaman nila dito sa prisuhan giadto na pud laman unta nila og gi panamguhan dito wala gipakatulog apan nakatulog raman lagi sila wa man lagi sila inyong isamok. So but pasabot nawala ang ilang kasilag kay kung naa pa sila kasilag ay daghan na silang gipatay pod nga mga kriminal katong mga nagpatay nila. Padili tinuon nang gisulti sa kadaghanan nga masuko kuno og dili adtuon kalgon kuno ka o padamguhan hangupunta. So dili na tinuod. So kinsa man day gahimo nganong naa man gyud mo pakita na mo puy padamgo, kinsa man gyud gahimo diay ana kana usa kana ka dakong limbong ni Satanas. Ug ato ang pasultion ng Biblia nga si Satanas pwede siya maka kopya og dagway sa tawo, pwede niyang kapihon ang dagway sa tawo ug magpahimo pud siya nga pareho og itsura sa maong namatay nga kini makita sa 2 Corinthians chapter 11 verse 13 to 14. Sa 14 ta 2 Corinthians 11:14. Ug kini dili katingad-an kay bisan si Satanas makausab sa iyang kaugalingon sama sa anghel sa kahayag. So Satanas pwede siya nga muusab, pwede niyang kapihon ang dagway sa namatay
aron nga ipa-picture out niya while gapadamgo sa nimo para lang yun nga mutuog yun ka sa mga patuo-tuo nga which is wala sa pulong sa Dios. So during sa damgo kay di ba kung unsay gituuhan sakyan man pud kaaway muna nga murag makaingon pud kanaghanan nga ug dili pa tinuod nga ngano man gipadamguhan mi ngano mga nagigsulti man ginamo si lolo si lula o nakita man ginako sila sa damgo nga gapanawag yun kay pahatod og biko o bino tabako tuba. So kinsa may gahimo ana kana bugna na sa ni Satanas. Iyanang mugna aron nga magpadayon kita pagtuo sa mga pagtulon-an o mga patuoto o tradisyon nga walay pundasyon sa Biblia. Bisag klaro na kaayo sa Ecclesiastes nga mga patay wala na ang kasila, gugma o ang ilang kaibog nawala na. So murag matuis anang mga pagtulon-an nga moingon nga tinuod gyud kay gipadamguhan unya mga nakigsulti gyud ang patay nila. So murang matuis ning bersikulo ka Ecclesiastes 9:6 murang igsuon dili nato ang intuison ang Biblia ug kung aduna may nagtuo ni ana hinumdumi nga ang dili tanang pagtuo himutan sa Ginoo dunay pagtuo nga gisakyan sa demonyo aron lang gyud kamutuo sa bakak which is dili siya maayo nga dili nato sundon ang pulong sa Dios. So mao kini ang ato ang topic may tungod sa patay nga gituuhan sa kadaghanan nga mahigugma pa sa mga pagkaon o magpadamgo pa. So atong natino karon ug atong nadungog ug nabasa nga nagaingon ang Biblia nga nawala na ilang gugma kasilag o kaibog. So maura ni ato ang topic karon. Salamat sa imuhang pagtan-aw niini nga video. God bless.